Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Babae kitingali imong ikakita karon. Kay kung lalaki pa, dili ka mabalaka kung unsay mo bagay nimong istulop. O, di ba? Agad ha? O banante ka. Wa ko'y kumpiyansa kanimo, Armando. Sa? Way kumpiyansa. Ikaw nga tibog gabi nga wa mauli. Maupay magduda sa kong lakaw. Duta ko di magod. Way trampa sa gakong lakaw, Armando. Nananghid ko nimo kung asa ko. Uban ko sa kong mga higala. Ikaw, nananghid ka? Sabi ko pa naghiran ka wa ka man. O karon kaniya ka man, okay. Nanghid ko nimo, ador ako. Puhag pulong sa loba. Mura mag-in love. Sa? Wari kayo? Oh, mag-ilis. Kinalang chikard. Oh, sana? Nindot. Chicard. Mura kag regalo. Usa? Usa ba na sulubo na ko? Ambuti mo! Tiguang naman ka! Usa? Oh, asa man ka? Pag-ilis mo ba naman ka? Da, kapoy, oy. Ikaw lang, pahuway ko. Namoy pigmay nga akong tuhod. Nganong namoy-poy man? Oh, nagpunta kami sayo-sayaw. Pahuway sa ako. Ador ako. Magdali ko. Kinala na akong una ko maabot ni Melody sa among kitaan. Asa na masag ka? Bago ka pa lang ganing na uli, mula ka na sab. Asa ka? Sa dapit nga layo nimo. Unsa? Eric, Cheney. Pas kong dako. Kaaway na saan mo? Tarangin Kinabayan na. Unsa? Shit! Ikaw mo idugay na uli niya. Ako imong basol kung ano masugok ko. Kisaba gi ka. Kisa may malipay sa magibuhat. Gisibatan ko nimo. Gipasagdan ko nimo maginusara sa pag-celebrate sa Pasko. While you were with your barkadas. Dili ba dapat you should have stayed with me? Stay? Gusto ka magpuyo ko? Unya unsa? Maminaw ko si mong yaw-yaw? Nga mas kusugpas pa buto? What? May mo ba? Husto na mo? Ikaw na mo niya na. Ninyo katagag solusyon ang inyong problema kung parihas mong magbinasulay sa usa-usa. Settle your problems quietly. Ha? O kung dili na magdugaling yun mo magkasinabot ba, mas may patingali samtang sayo pa, maglagyo na mong duha, pagbuwag mo. No! Okay. Magigbuwag ka na ako. Merry Christmas, Chini. Goodbye. You can't leave me, Eric! How dare you! Husto na! Gipula ano ba ni mo? No! Ha? You can't do this to me! Wa na ba'y kalinaw ni Baya? Eric! Mas may pagmakikita na kong Melody. Agay, kasakit yung sa kong kalawasan. Diha. Kanda, apila niya gilot akong bagtakapeng uspaar, mawa ang poy-poy. Ako sa day. Ako sa dia. Apila ko. Habaday, ako lang hilot na mo. Ibaw day ka. Dele, pero praktisan ta ka. Way lami, anak. Kadang maayo mo hilot-hilot ang nindot. Parehas ni Day Melody ba kanindot ba? Sa? Agay, gitinuod na ni mo. Unsam na balian ko ni Mas Buktan. Sorry, tiya. Alauna na ba sa Walang day, baliin ko day. Nagpaabot na karon Amaw, si ay. Armando sa among gisabutan dapit. Baliin ko day, baliin ko. Unsaon ko man paglakaw karon. Agay! Oy. Ano Da. naman na? Kung gusto naman kang muhilot mo aga ka, Hoy, kukuha ang mga nasa... Na, patira ta ka ron. Tiya. Sakit na ba? sa? Pawa na be!
Ga. Oh, Di ka nahilot na ako, be. oh, ako mo gahak diya. Pahilot nga ikong melody, suguon nung tanimo. Susay. Sige na ba? Tiya, Sige na, ga. tiya, Yate. may mapagmula ka una ko. Magkita mi sa akong amika. Asaban mo? Ay, di ay. Ang adora sa ila. Pag naglami ni uli ni mo ha. Ay yung pauli kung wa kay naglami. Basig daghan parang sobra sila. Pangayo ah. Ha? Sige tiya, salamat. Salamat kay gitog tanahin kong tiya Susana. Magdali ko ilis. Aron makakika na yun ko. Mag-usara ko ka-oras kung nagpaabot ka niya din sa mga isabutan. Nalapit. Huwag sa siyang text. Paibaw nga di si mo dayon. Tawagan ko ba ka? Pero... One is here. One is here. Armando? Oh. Melody. Abi binakog din ako ni mo tungahon. Sorry. May gisugot pa mga sa tiya na ako. Sorry. Gipapaabot na kag dugay. Oh, it's okay, it's okay. Igog yun, gutom-gutom na. Sorry ha. Okay na lagi. Sa gusto naman kanon. Gawas na ako. Ha? Na-blast ka. Sorry itself. Naibaw ko. Di sab ko makahurot ni mo, no? Paborito naman yung dapitaon sa, no? Oo. Usahay tuyo ko mo ani bisan ako rang usa. Kanang gusto kong makaunaw na og tarong. Kanangan ko din kay malantaw nimo ang ubos ug labas kay hangin. Way samok. Way lain mo sorry din. Ganahansat ko din, Kay kun miingon pa kang muanhi day ta din, mas may pagmilahos na lang ta din, ganiha. Dinhi na lang ang tatanangaon. May sobra pa man taming pansit. Palit na lang tatagpaan para pares. Nasayod ka bang malinaw na una kung ikaw ang ako ikaw man, Melody? Ha? Sa akong pangidaron, abi kog nakabuotan na ako ang tanan kong gitinguhan sa kinabuhi. Apan, sukad nga nakaida taga. Murapag, may lain ba kung gustong kabuton? Uban kanimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!